Andyan si Nini, pare. Asa ba ko Manilang maghuwat ha dito sa waiting shed? Ah, kubutan man na. Isa din na. Tama. Paano na? Ha? Templado na na. Templado. Then ako na pakuluan. Dahil pagkuan na siya, prituho na lang dayon. Huwag may malabay na. Kaol na tanan. Dinay-ibalog sa yung manok dana eh. Wala katong nalungtong. Ay, dagko. Kila? Padagana na na. Wala sila kay iwan man. Lami? Ha? Kasi nangyayon akong timpla ng bitsin. Uy, bitsin? Kasi nang bitsin akong timpla. Diya kay kuan ay itom. Ne? Dapat may udot sa kamuti, udot sa gabi. Sa gol? Meron. Dali. Hey guys, mainit na to. Manok. So ko ni. Manok. Eh, sakay. Yeah. Dali lang namin ako. Dali na di atas sila. Di aras ako. Ilis kay Ron. Kasara ko na lang to. Dali lang ko, saglit lang. Dali lang. Sakay ka na lang dyan. Sakay ka? Sakay ka na lang. Na kuya, atutagbalin siya. Pinatagpag pa yung gupit niyang bumbulwan. Una, andyan si Nini, pare. Asa ba ko Manilang maghuwat ha dito sa waiting shed? Waiting shed lang ko sa napuhan. Waiting shed sa napo. Ang? Saan ko maghuwat? Ha? Maghuwat ako sa waiting shed sa napo ba abang Dito yatod eh. asa? Lungsod? Kaya siyempre. Bulan, sana po, mahirap. Baday dito sa kuan. Mabasa ka. Hey guys, dohay bodyguard. Kaugaw sa likod mo. Likod sa? Oo. Likod ba sa amin, akong giway piran, pati ugawa. Sus, gino ko kalibutan. Suko. Kondisyon na kondisyon yung kampare. Tahimik ka, tahimik ka. Oh guys, grabe. Kalibutan. Ayaw yan tumigil pag hindi maka-seatbelt. Inan betul ka. Warning ka na. Ingin sa ikaw kaya kago. Seatbelt ya.
sa amin. Bagong preno, bagong clutch, bagong brake pad, bagong brake shoe, bagong change oil, may M2R pa na, muli ka pa nagputang, siya pa naglagay. Yung driver, bagong change oil. Wala. Bago. Are. Oh, perting komisyon na, wala ka talagang makuha eh. Wala ka marinig. Nagsiga-siga lagi ito dito. Ano man na? Asan? Itong batuhan. Itong pare. Hindi ko nagkilat. Ha? Oh, naiga-siga-siga. Sa pa na. Nagsiga ang pan sa Bato? Bako. Bako. Ang bako ba? Siyempre, pag nag-operate dyan, nag-blink. Asa ang motor mo yan? Nandun sa Megala Engineer. Engineer pare? Sabi ito. Nga naman. Engineer guwapo. Pinarata rin. Nagtrabaho ka sa kanya? Hindi. Si Ray ang nagtatrabaho sa kanya. Nili ang tang nilagsiga-siga. Ito ang nagsiga. Anong siga? Kuhan lagi na. Basta pag nag-operate, mag-blink ang kuhan niya. Yung asay. Hindi na ni magsaging. Mga din nagsiga. Nawa, di ba? Pag nag-operate yan, nag-asay sa ulo. Pingit ang kalibutan. Ang bako. Sakta. Isa di magplastik ag manukan. Oo. Individual. Hindi na nagiging pera ng warner. Magilis. Kay isig magilis mabasag kasunis. One. Grabe bukod. Grabe bag juga. Walang pagbabagong pagtinao. Talagang ambisyon. Dapat pala ayusin garahe ito sa medico doon man. Oo nga. Oo. Luoy, malata niyan si Bibuan ha. Adi. Ha? Di ba fiber ning siding ani? Pwede ba? Bakal. Mabasa ko di ako magawat. Sige na ikatagbo. Asinis. Itong parahon. Pwede rin eh. Naso pa. Mabasa mo pa ba pare? Ayan. Pag may kasalubong. Hindi na. Basta na yung series, di ba? Diretso mo naan. Ito lang series ito agi. Lagi, no? Parahon na. Ilang ko masakay bahan kay dagang disgrasya sa bahan. Wala, nasakay bagus. Grabe ni sila eh. Buwis, yung kinabuwis pasayro. Wala sila pakialam dyan. Grabe bito. Dagang nangamatay na. Ay, wala pakialam yan sila. Basta sa kanila magkakapiran. Bukod yun sila, bisag bangga na lang. Patay na yung sinasamin doon. Pagka nawala na yan, pwede yung Hindi. ganang protection sa bundok. Kaya may kinukwari, mga ilog. Kaya rin ganyan, bawal putulin yan. Ay bawal, kakailan may bundok. Malakas ang permit nyo sa ano. Di, alam mo kung alam to ni si Sama to, kahoy. Di, yung quarry na yan. Bawal ang quarry. Ay, bawal yan. Bawal yan. Tuwad na yan dyan. May walang sinasanto yan si Mato. Wag ka nang uy, happy pista Alicia di ay guys. Nara guys. Di na mabugna ng pista. Nara. Ka na malagi tao. Napitag pista ka naman yung size. Nari na ko. Ito ko. Salamat. Kuya, uy. A few moments later. Hi guys, good evening. Darade ko sa Valencia anja. Nakadali jud kog Bisayang manok.
Ano man na ipakita guys kay bawal man lagi diyan na nang itadtad ja. Ang aning luto no adobohon. Paborito man ng imim guys, so managi para dan sang Mario og kuan. Bisayang manok, nanignit ni bisayang manok dito kay daghan magmanok si Zara to lagi nga kananay buhi. Ngana guys, kani hanan ning gi ka sa asin ja pag magkamot og asin ni. Ugasag utro. Enggak. Doon sa gumawa ko kay parat man tayo nilalag kasi para magsukat. Ano pa na may asin sa unod. Kaya nagumanda na asang patuon. Patuon dari. Kaya mga kamhit. Patuon na na sa ganun. Hi guys! Yan nagdisayang manok. Adobohon doon na. Natag ni Marie disayang manok. So guys, ano iba to? Yaka niya. Ako nakatunan sila. Ahos o luya, isago. Ya, ano naman ko guys. Suka. Diyan guys, butangan ko na durog. Paminta gamay durog. Awas ang hit. Paminta mga kutsara. Diyan guys, si Witis parang kulay. Parat-parat na labay, hindi na magalingan na sila. So, wala na guys.
Wala gisay guys, kana naman nagahos og kanang luya. Kaya so na sila guys. Ang tudno ko an. Mura guys, ano? Siya guys, iabot din yung pagkuhan. Kama. Hi guys! Napunta adobong Bisayang manok. Salamatan. Para ko din mali Bisayang manok nila. Grapes nga markano ni Day? Nama din lang dia. Saman. Masih dulu kuan. Masih dulu isi. Yan na. Grapes lagi niya. Black di ay. Black unsa. Black. Grapes nga black. Hi guys, madali ka anong kuan. Sudang manok. Diya, naghimagas mi og blackberry. Hugas ng plato naman dahil. Blackberry. Black grapes na. Kaya pa ako nakakanda ni Kabis mo dahil. Murag lamin siya sa katong kuan. Grapes nga ako. Nadag ko na. Kita mga gamit siya. Ito lang sa gawin natin. Mura matawag naglisudan pag-upgrade sa mata.